Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Edwin Academia Aka, makiguban na usab kaninyo sa lain na pod nga edisyon ini atong tulumanon sa kahanginan C-on-A or Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini manghigala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Apino adlaw na usab karon nga Lunes, no? Pizza 21 na kini sa bulan sa kining Agosto tuig 2023 ug padayon kita mahigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Apino niabot kaganina mahigala mga pasado alas 10 siguro kadto ang Diocesan Youth Cross dinhi sa amuan sa Ayungod. No, of course, ni amang ko diri sa Dumaguete, ugma na lang nako ni siya tagaan og welcoming right, kay do na mo ginay welcoming right. So tomorrow na ang welcoming right sa ato ang Diocesan Youth Cross. Sanglit mo attend gyud ko sa meeting sa amua sa clergy kay kuan manggod kanang importante kaayo isip usa ka kora paroko nga ma-updated gyud ko sa mga pakitabo sa diocese aron gid usab nga mapadayon nato nga ma-guided ang ato mga tao in line with the diocesan kining gitawag nato guidelines kay ug wala ko of course do naman gyud ni nang hingawa kay nganong wala ko dito sa welcoming ugma na lang ang welcoming act nato kay nganuman importante kayo ang meeting usab namo diri sa diocese kay usa para man sa kanang gitawag nato nga kanabitang in line with the diocesan guidelines ang ako usab nga mga buhatonon sa parokya. So importante kayo muna nga dunay mga nahangawa kay nganong wala ko sa kining gitawag nato og welcoming pero ugma na ang welcoming. Kay magsayo ra man ko ugmang adlaw kay karong adlaw raman ang amo ang meeting so ugmang adlaw nako ni ugmang adlaw mga 4 o'clock mo glarga nako para before i-transfer sa lain nga kapilya ang cross ako sang ma-welcome. So the welcoming kanang rights ugma pagahimuon diri sa akong parokya. Pero karong gabi dunay vigil no pero may gani kay ako ang mga batanon na instruction na nako nga mo na ang mahitabo no sa ako naginaingon dili pwede sa usa ka kaparuko kora paruko nga dili maka-attend og diocesan clergy meeting monthly kay doon naman ko yung mga gitawag nato mga updates nga angay na akong masayran. So akong gitagaan og priority ang gitawag og among meeting. Well anyway, hari kita mahigala sa ato nga CBCP News, balitang simbahan ni ining kahaponon, kamuntuhon. Imahe sa usa ka santos giilisan sigon sa taho nga nahipo sa CBCP News ang original gyud nga estatwa ni San Jacinto de Polonia nga ang sigon sa CBCP News ang estatwa ni San Jacinto de Polonia nga anaa karon diha sa Jacinto no lungsod sa Jacinto Dagupan Lingayen dili na ang original nga estatwa. Na ila man ang nabantayan nga dili man ni mao kay doon na may nasdaswito kay may mga picture man lagi ang original o nakita agin nila nga dili gid mao. Muna na nangawagan karon si Archbishop Sok Villegas sa Dagupan Lingayen kung kinsa magani ang nagunit karon sa nasangpit nga imahe nga iuli ang original kay ang anaa ay karon din sa kining Jacinto Dagupan Lingayen dili na di ay ang original nga San Jacinto de Polonia. Balita sa Vatican, Pope Francis giauhag ang mga magtutuo nga sundon ang mga ehemplo ni Mama Mary sa pagka-maalagaron. Sa iyahang wali ni atong nakalabay simana sa St. Peter's Square atol gud sa pag-ampo sa Angelos o nagkanayon ang mahal nga Santo Papa nga himuon ang pagpangalagad ubos sa malipayon nga kasing-kasing. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ini kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon August 21. Matud pa diri sa ato ang listahan karong adlaw ang atong santo mao si San Pio de Jes
Bueno, kini si San Pio Diyes, usa kini ka sa Santo Papa, nga na-elected ni antong 1903. O niya, matud pa, iya gyud nga gikuan ba kana bitang gihingusgan gipangusgan gyud ni San Pio Diyes nga matud pa pagkuha sa katungod sa gobyerno nga mag-apil-apil kung kinsa ang mamahimong Santo Papa. Kaya doon naman goy sa una di ay sa wala pa makalingkod kini si San Pio Diyes, ang gobyerno di ay sa Italy ba siguro, no? Mag-apil-apil kung kinsay ibutang nga Santo Papa. Pero sa gihimo ni San Pio Diyes, gikuha niya ang pagkontrola sa gobyerno sa simbahan. Ilabi na gayod sa matud pa kining pagpili kung kinsa ang mahimong Santo Papa. Unya, iya kay dito man lagi ni siya na-assign sa nila-assign taga-kuan man lagi kini siya. Dito sa taga-European man lagi kini si Saint Pio. So to pa iya nga saway, no, ang ill treatment, no, sa manang ill treatment kana bitang palabi-labi ba kanang pagpalabi-labi nga gihimo sa mga indigenous people dito sa Peru, Lima, Peru, no. Kay do naman goy mga kana bitang ug sa ato pa na mga natives nga gipalabi-labihan sa mga landowners kana bang mga dagkong tag-iya og asinda nya ang ilahang mga kanang ilahang mga saok badagway na mga sulugoon sa mga plantasyon murag ila pong gipalabi-labihan ba. So muna nga kini si San Pio Diyes iya gyud kining gisaway. Unya few weeks after the World War I broke, no, na mo iyahang pagkamatay, no, sa ato pa wala gini siya maka experience og World War I. No, nga naman, kaya namatay man taon kini si San Pio Diyes. So, karong adlaw may gala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan, nga mao si San Pio Diyes. Okay. Bino, ari kita mga higala sa atuang kanang, wala tayo, basta gani sa ako ang mahigala sa video, wala ko'y joke na. Wala ko'y joke. Na ako'y mga joke, altura sa ako ang audio. No? Pero sa ako, dili kay ko kahimo og mga joke basta na video. Dili na ako ikapaila ninyo kinsa na si Brad Folding, si Nong Folding, si kini Mr. Cheng, ingon ni ana si Busting og si Pikoy. No, dili maulawon maulawon mo guni si Nong Folding, si Mr. Cheng, si Pikoy og si Busting. So na nga ganahan ra gyud sila nga sa radyo ra. So dili lang sa nato pungson kay basig makigaway o niya hinoon pa. Si Bakubag mamato hinoon si Bakubag. Anyway, ari kita mahigala sa atuang katekisem. So doon ay mga pangutana diri. Doon na tayo mga kuan. Okay, ari kita sa una nga hilisgutan, mga topics. Okay, ang first topic nato is about apostasy. No. Kabalo mong unsa kining apostasy? Mao kini ang sala kung ikaw mobalhin og relihiyon. Panalitan ikaw katoliko ka, niya mobiya kas imuhang pagkakatoliko. Doon na kay sala nga nahimo niya na. Ang sala nimo niya na is apostasy. Pangutana, og pananglitan og laing relihiyon pa rin mobalik sa katoliko, wala ra ka sala. I would like to explain wala ka ra kasala ngano man. Matod pa diri, apostasy is the act of leaving not just the Catholic Church, but who abandon Christ Himself. It also means to fall away from the truth. So if a person left the Catholic Church, being the true Church of Christ, he can also be considered as apostate. Kadang mobiya kas pagkakatoliko, which is the true Church of Christ. Katinud-anay lang, ang tinuod gyud nga simbahan ni Kristo nga siya gyud mo nagtukod, no? Pwede mo makiglali sa ana mga laing relihiyon, pwede tang maglali sa ana. Pero alang kanamong Katoliko, ang simbahan gyud nga gitukod ni Kristo mao ang Katolikong simbahan. Ngano man, tungod kay mao man kining simbahan nga gitukod diha sa mga apostoles. Unya miingon man si Kristo nga, ikaw Pedro, ikaw bato, o ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ato pa niingon siya nga,
akong simbahan. Wala siya maingon nga tukuron ko ang akong mga simbahan. Usa ra gyud ka simbahan ang gitukod ni Kristo. Ug mao kini ang Katolikong simbahan. Nga naman, tungod kay ang Katolikong simbahan, mauman ang simbahan nga gitukod diha sa mga apostoles. Nganong nakaingon man ta nga gitukod diha sa mga apostoles? Kay si San Pedro mao ang original nga Santo Papa sa Katolikong simbahan. Ang uban nga mga Santo Papa, sila si San Leonino, si San Clemente, sumusunod lamang sila ni San Pedro. Sa ato pa, ang lineage gikan ni San Pedro paingon ni kining Pope Francis, ika-267 Pope si Pope Francis. Sa ato pa, gikan ni Pope Francis, balik nadto kang San Pedro, 267 kabuok na sila. So in other words, kitarang kasimbahana, mao'y dunay koneksyon sa mga apostoles. So muna nga, matod palagi, kung giingon din no? So if you fall away from the truth, so if a person left the Catholic Church, being the true Church of Christ, he can also be considered as apostate. Sa ato pa, kung ikaw Katoliko ka, mubalhin ka sa laing relihiyon, nakasala ka og apostasy. Pero ang laing relihiyon, mubalik sa Katoliko, wala ka kasala og apostasy nga naman. Kay gikan man ka sa dili tinukod ni Kristo, mubalik man ka, nibalhin man ka sa tinukod ni Kristo. Sa ato pa, dili palagi tanong mo na mag-unfair po mga itaga, dili sila tinuod nga simbahan. Pero ang tinukod ba ni Kristo ba? Kanang mga simbahan din mga uban nga mga relihiyon, actually, ang nagtukod sila na lang. No, doon na yung mga founder na sila. Pero kita, Katolikong simbahan, wala tayo founder. Wala tayo tao nga nahimong magtutugon ani kasi Kristo magud mismo. So kanang mga laing relihiyon, panali lang ako isulti ang pangalan ha. Kaya basig ma-offended niya mga laing relihiyon. Gikan ka sa laing relihiyon, mubalhin ka sa Katoliko, wala ka kasala ka apostasy. Pero Katoliko ka, mubalhin ka sa laing relihiyon, nakasala ka og apostasy. Klaro? Pwede ninyo nang debatihon na akong isulti. Pero para nako, maunay tinuod. Kaya nga naman, nibiya man ka sa tinuod sa simbahan nga gitukod ni Kristo, so apostasy ang imong sala. Pero kung gikan ka sa laing relihiyon, mubalik ka, mapaingon ka sa Katoliko, wala ka kasala. Kaya gikan sa simbahan nga tinukod og tao, nibalhin man ka sa simbahan nga tinukod ni Kristo. So there is no such thing as sin of apostasy. Kung laing relihiyon ka, mubalik ka sa Katoliko. Na makadungog anak kabahin, okay ra po, pero matig debate. Adi sa matig debate, no? But anyway, doon na manggugoy koan kanang gitawag ba og kanang sa Facebook ba? Kini naman sa Facebook ng atong programa. Doon na comment, no? Nagisultihan ko sa ako ang IT si Miss Camille Sormieda nga doon na ko niingon nga sa to niingon siya nga magbasa ka nga. Nandyan ba sa wala sa Biblia ang salitang Catholic? Ayan. Natubot-tubot ipasabot nila. Kaya wala ang Katoliko, dili siya mutuo sa Katolikong simbahan. Question ha, alang na itong nagsulti ni Ana. Sulay ko nagbasa gikan sa Genesis chapter 1 up to the last chapter sa Revelations. Og naabay na sulat nga pulong Biblia. Ayaw sa cover page. Kaya natural, kanang cover page, dili naman na, parte sa Biblia na, cover page naman na. Gikan sa Genesis chapter 1 to Revelations last chapter. Pangitaa ko no ang pulong nga Biblia din ha. Nakita ka? Wala gana din ha. So binasi ana, makaingon ta nga, nganong nito o man kas Biblia, nga wala may pulong Biblia diha sa kining Biblia. Ayan. wala may pulong nga Biblia din na. So unsa may imong basis nga mutuo ka sa Biblia nga wala may pulong nga Biblia diha sa Biblia. Klaro? Sumaw po na siya. Nga bisan tuod kung walay word nga Katoliko diha sa Biblia, pero naa ang kahulugan sa word nga Katoliko. Unsa man, ang word nga Katoliko is universal. Unya ayaw kalimot nga ang mga apostoles giingnan ni Kristo. Sa dayon niyang saka sa langit ha. Pangadto kamo sa tanang suok sa kalibutan ug himua sila nga ako mga tinunan ug tudloi sila
ug buniyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa ato pa, ang word nga gigamit na ni Kristo is pangadto kamo sa tibuok kalibutan, meaning universal. Ug munay gibasihan sa word nga Katoliko. Pero of course, wala dili jud word nga Katoliko, ang meaning lang. Pero kung imong basahon kan og nakaila mo ni Saint Ignatius de Antioquia, naa siya'y sulat nga gihatag sa usa ka obispo nga nagamit siya word nga Catholic. Ingon siya nga, wherever the bishop is, there the Catholic Church is. Sa ato pa, kung asa gani ang obispo, atua pod ang Katolikong simbahan. Si Saint Ignatius de Loyola, Saint Ignatius de Antioquia, usa sa mga dakong haligi sa relihiyon nga gituko ni Kristo. Kaya kuan man na siya, Apostolic Fathers man na. Buti pasabot Apostolic Fathers, sumusunod na sa mga apostoles, mga tinuluan sa apostoles ba. Pero di na lang ta maglalis ana, kaya nga naman, inyo ang dagay po na. Pero kana lang yung word nga, kanang word nga Biblia, kung naa ba na sa sulod sa Biblia. Klaro? Wala po niya ako, no? Kung panalitan o makakita ka ng word nga Biblia, sa sulod mismo sa first chapter sa Genesis, paingon sa Revelations, mayo. Pero nagduda ko din yung kakakita. Wala gina din ha. So, ang follow-up question, nganong mo to o ka sa Biblia, nga wala may mabasa nga word nga Biblia, diha sa sulod mismo sa Biblia. Klaro ba? Pwede rin po nung makiglalis, no? Pero, munay amo ang gibarugan. Muna ginaingon nga, padayon ra po sa imong gituuhan, kay mo padayon ra po mo sa amo, wala laman tayo sa wayanay, no? Wala. Klaro? Hala, naari kita sa lain nga pagmutana. Unsa man nimo pag-ila ang usa ka apostate? Ang apostate, or kana bitaw nakasala sa word nga kanang apostasy, when a person totally rejects or abandon the Catholic faith while continuing to call himself as Christians. Excommunicated kanana. Kaya ang apostasy baya, excommunication baya ang kanana. Kanang gitawag na tong kuan. Ang singalan ng silot ana. Alang sa Katolikong simbahan, excommunicated. So kung mayroong gani kag excommunicated, you are no longer a member to the Catholic Church and no longer entitled to the spiritual benefits shared by all, not allowed to receive communion. Sa ito ba, kung ma-excommunicated na ka, dili na ka-allowed nga mo dawat o kumpisal, di na ka pwedeng magpakasal, dili na ka, bisan unsang sakramento, di na po ka makapangalawat. Pero, usa sa magkapa-excommunicate ni mo, kanang mubaling kaglaing relihiyon, kanang gitawag na itong apostasy. Panalita, no? Sabay apostasy. When a person totally rejects or abandons the Catholic faith while continuing to call himself as Christians. Kaya doon naman yung uban nga, mubiya na sa Katolikong simbahan, pero Kristiyanos pagkunog gihapon sila. Kana siya, apostate na, excommunication ang kanana, kanang silot ana. A priest who withdraws without permission, the obligation of a clerical state. Sa ito pa, kung ako, palitan ako pare, automatic ragyog ko nga mobiya sa akong pagkapari without the permission of the Pope. Kaya maumay naghatag na kong katungod. No? Dili man gani ang obispo makahatag na kong dispensation. Balitan, mobiya ragyog ko. Unya, mobiya ra ko sa akong pagkapari without permission gikan sa Santo Papa kanang gitawag na mo og dispensation, makonsider po gagapon og apostasy gapon. Number 3, religious brother or sister with perpetual vows and living without permission. Kay dili man pod, kay ang dili naman mga pare raman maoy may religion, kanabitaw gitawag na to og kanabitang may katungod ba nga dili magminyo ba celibacy ba. Nino may uban kanang mga madre o kanang mga brothers may vow of celibacy sana sila. So kung mubiya sila sa ilahang pagka sister or brother without dispensation gikan sa ilang superior,
automatic sa na. Ma-consider ka sa apostate or apostasy. Di na siya kapwede mga lawat. Muna nga, kinahanglan nga, o mubiya ka sa imong pagkapare o pagkarelihiyon, may kuan gyud ka, may gitawag na to og papal dispensation or kanang dispensation gikan sa inyong superior. Abino din nilang una sa katakudo ba? So alang na itong mga nakadungog na akong mga laing relihiyon, asag dira. Pasultiha rami, nya sulti ra pud mo inyo. Mo na ginatawag na itong magrespetuhan na rata, pero we are free to express our teachings without prejudice to anyone, no, dili ingon na pagsaway. Igo ra may mopadayag pod sa amo ang baruganan. Kamo pod padayag ra pod mo sa inyo. Tahuron ra pod namo ng inyong baruganan. Sa mga kami, tahura ra pod ning amo. Mura man na din na. Mura man na importante din na. Mo na gitawag na to og kanabitaw respect ba, respetuhan na rata. Mo man ni amo aki mo amo na ba ni? O kanang inyo ha, may nana po ng inyo, inana ra po na. So wala ra lamang tay ingon nga mag-away pataana kay sukwahi naman sa pagtulunan ni Kristo. Nanaw muna siya. So atong pagparaning sa ato ang katekises, daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.